Mga igsoon, wa gitingali usang nisimba nato dinhi nga wa mangandoy nga mukuyog ni Kristo. Sakto ba ko o dili? Kinsa dinhi ang nahigugmag yung mukuyog ni Kristo, ipataas ang kamot, isas kamot. Ang di mo isa gasunod sa demonyo. Sige na, isa gyud, itaas gyud maayo. Very good. Congratulations. Mga bakakon. Apil ng nagwali. Tanawa ha, unsay requirements para makasunod kita ni Kristo. Unsa may gingon, magdumot ka sa imong bana og sa imong asawa, sa imong anak, sa imong ginikanan og sa imong kaugalingon. Dumti na sila. Tunan ka nga requirement. Ikaduha, pasana ang imong krus matag adlaw. Nya ing katulo, sunod kanako. Kinsa ninyo karong adlaw magsugod nagdumot sa inyong kuyog sa kinabuhi, apil na sa inyong kinabuhi. Tas ang kamot ay pamakak. Ay jud pamakak. Dumtan ba? Dumtan gyud. Pasabot din agit ti kahigugmaon. Sige na. Mga bakakon mo ganiha. At least karon tinuod na ang inyong gisulti. Na di gid mo mosunod sa Ginoo. Nanuwan mo ni isa. Daghan kay nato nga mas gihigugma ang iyang kaugalingon kaysa Ginoo. Daghan kay nato nga mas gihigugma ang iyang asawa ug banag mga anak kaysa Ginoo. Daghan kay nato nga mas gihigugma ang iyang kwarta, ang iyang balay ug yuta kaysa Ginoo. Na magani uban, mas gihigugma ang iyang kabit kaysa Ginoo. Ingno nimong buwagin ang kabit mo, ingon din, musabot lang Ginoo pa dir, hindi lang sa mada, di mada pa dir, mada, mana. Nasay uban, mas gihigugma ang iyang mga anting-anting, kanang iyang mga habak-habak, iyang mga tuo-tuo nga practice kaysa Ginoo. Di gyud mo bag-o sa iyang mga prinsipyos kinabuhi. Sigil nga po anang tuo-tuo, bakos-bakos, apil na sa nang naang usahay kaning paggamit aning ato mga sacramentals nga na-over na kayo ba? Over. Nga murag dili na siya mabuhi kunwa ng mga butanga. Nanong kasigi man kag gamit ana akong pangutanon. Aron malayo ko sa peligro pa der. Nga ingon man Ginoo, kalimti imong kaugalingon. Adi sa na pa der, hindi na madang. Aron dili ko masakit pa der kay barangon unya ko, ako maning mga habak, ako maning kanang panagang. Ingon man Ginoo nga, biyai imong kaugalingon. Nya og masakit ka, magantos ka, cross man na nimo, pasana lang. Ayaw sad pa der, ayaw sad. Mao na itong batasan. Ug unsa may resulta? Wa gyoy kaayuhan nga mahitabo nato. Muna dinhi sa akong pagdumala sa atong parokya, ni-introduce ko mga additional nga mga prinsipyo. Kay matod pa diri sa unang pagbasa, ang kaalam sa Ginoo layo kayo, di matugkad sa atong kaalam. Kinsa may mutugkad sa kaalam sa Ginoo para makasabutan niini ang Espiritu Santo. Hain man ang Espiritu Santo niya sa simbahan. So ang atong mga doktrina sa simbahan, ang gipangtudlo sa simbahan, ang gidesisyonan nga makapalambo sa simbahan, maunay makatugkad sa kaalam sa Ginoo. Nya musubay ta na. Musubay ta. Di ta maghimo-himog atong kaugalingong prinsipyo nga individual. Mo nang gitudloan ta mo dinhi sa atong pamaagi sa pagpadagan aning atong katilingban aron masabta nato ang kabubuton sa Ginoo ug ma-practice nato. Ako mong gitudloan og trust Cebu. Trust Cebu. Kay bao pa mos meaning ana? Sige ko be, sa trust ang T unsa man? Transparency. Ang R, religiosity. Ang U, unity. Ang S, service. Ang T,
technology. Unya ang C sa Cebu, clean. Ang E, economizing. Ang B, beautiful. Ang U, useful. Muna siya. Sige, so ayan na tog subay. 1 month na ko diri. 1 month og 2 days. So good atong August 5 hangtod karon. Di ko nyo pakpakan na nakaabit ko 1 month. Biha sa ninyo eh. Someday gusto ninyo, mamatay na ko, di kabot 1 month. Niabot na tag 1 month, gikas pag-anhi din eh. Ato ko nung subayon kung kining trust Cebu, doon na nabami na practice. Una, sa transparency. Gasigi kog report ninyo sa atong financial o sa atong mga projects din eh. Gasigi kog update. Bahala na usahay, murag uwaw, paminaon, pero sige dyan kog update ninyo. Ang mga slots, ang nahalin, ako ginang sigig update. Sama ani karon, ako na sa ningi update, no? Ang atong Grace na natay halin nga 52,776 ka slots, nya naapay 647,224 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Daghan pa no, pero daghan baya sadta. Nya online gud ni og territorial parishioners. Daghan na magimutan-aon din he. Labaw na gyud ang atong mga hundreds of thousands na online parishioners. Million pagay ng uban niabot na. Unya natay 70 slot challenge ani nga tag 7,175 na ka challenges atong nadawat. Nya ang protection and prosperity of Santiago de Compostela nga slot kaning PPSC kay mo ni atong gamiton dinhi sa atong mga ongoing projects. Ang atong halin niabot nag 15,992 ka slots, nya naapay 84,008 ka slots na tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. 39 na sad ka challenges ang atong nadawat. Pakpakan na to. Salamat kaayo. Nya kay transparency man, akong i-report ninyo so far, pila na'y atong nagasto, ang nadawat yun nga actual cash, aning atong PPSC. Niabot na og 1,209,000 ang atong nadawat sa PPSC. Yes! Dali ara no, 1 month. Less than 1 month kay bago pa man ko na-introduce aning PPSC. Paspasa dahil yung mupalit no, pero sa tinud anay hinay biya kayo. Daghan ko kita din eh. 85 guni 1,000, mga 80,000 guni population lang daan din sa yaning Compostela. O mamalit lang tag 1 slot, kaning 85,000 nga nahibilin nga slot, hurot na ni, pero sige lang. Pero ang ato sang nagasto, aning ato mga project, sama aning atong mga gipamalit din sa sulod, ang labor anang atong gihire para paglimpyo sa atong palibot, mga 85% na sa atong palibot limpyo na unya unsa may nahitabo ning hatag ta na og special nga bayad. So ang ato sang nagasto related sa PPSC niabot na sad og 1,278,000. Mo nang napatay negative nga 68,500 kapin. Mo nang palitono na ninyo mga 685 ka slots. Nya kani sobra man ni 600. Iniglakaw ro ninyo binlimig tag 100 na dias gawas. Mo na part of unity. Kamong naay 100 pesos ibilin dias gawas, inigkaunya sunod misa di na ni negative, positive na ni. Dili nga imong tupad ina na kay 100. Na kay 100 himuon taning positive. 685 ragod ni ka slots tag 100 pesos aron ma-positive. Unya, kadaghan ninyo din sobra mo ana. Wa gini sanong. Sige, ari na ko sa sunod, religiosity. Ato na rong gipalambo ang atong mga religious activities. Ang rosaryo atong gi panindot,
Unya ang atong kanang vigil sa Alliance of Two Hearts nibalik na ato nang vigil ang mga misa, monthly masses atong kapilya gasugod na nya nasad tay Sunday masses sa atong mga barangay, 14 ka barangay nagsugod na karon, misahan nato kada Domingo 14 ka barangay. Dili mo to. Unya naapatay 2,000 Hail Mary karong Miyerkules once a month na nasa 2,000 Hail Mary. Kadtong gustong mo apil inyong himuong 4,000 pwede ra sad. Inighuman dayon sa atong kuan kaning atong misa nya naka-elect na ta sa atong officers sa Parish Pastoral Council o Parish Finance Council. Nag-assembly ta gabi religiosity. Atong gipalambo suportahan nato naapagita ang ato pag yung mga mananabtan dinhi ako pag yung gi-formalize na nasilayngan ang atong mananabtan ang ilangan kay no SAPCOM no binarians sa Santiago Apostol Parish Compostela. Sila'y manabtan ngadto sa mga balay. Unya haron sa gyud nga dili magkalali sa ubang mga nanabtan ingon ko dili na compulsory nga ang mangadji mo sa inyong patay, magnobina mo nga ari gyud mo mokuha sa no SAPCOM. Although ako nang i-encourage ug naasad mo laing mananabtan nakaila ninyo hala papanabtan na okay ra gyud na. Basta Katoliko lang, Katoliko. Basin unyag ang inyong papanabtanon born again niya kita Katoliko adi sa namada. Ayaw lang, ha? Dili na tana mo bawal kay religiosity, practice of religion, basta Catholic religion. Suportahan gina nato. Atong BLD, tanan diri mga organizations aligre na kay sila. Nana, pwede na sila mga matay. Nya unity ang atong LGU o kita gasigi na ta og suportahay karon. Kita ninyo diri na natay mga anupog nang atong paglimpyo dias palibot, atong traffic sa gawa sa compound sa simbahan, ang atong LGU, ang atong barangay, atong mayor mo nagtabang niya ang ato sad na dinhing sistema kaning atong sistema nga palingkuron gyud tanan, palingkuron nya kanang mga kaning akong tanan gitudlo nyo dinhi sa sulod nga lingkod gyud atubangan ayaw binli og mga kanana ang mga bakante kay ug nay bakante sa ato pa naputol na mo, dili na mo united. Lingkore gyud, lingkore ana nya ayaw itugot nga naay magbarog, ato yung tagaan nag-abang tag mga bangko haron lang gyud makalingkod mo. May unta ang naglingkod anang giabang ang bangko mas dako ang iyang gihug kaysa abang sa bangko. Adi ko lang ba pangandoy lang ning ako ba, pangandoy lang ang kuya og ang galingkod ana mas gamay iyang gihug alkansi ta. Ato ginang gihimo nya atong gi-encourage nga magtinabangay ta atong mga silingan diha kanang ilang lugar diha ni Brad Imon mga kuyog ato nang gipanghangyo magtinabangay ta manglimpyo ta sa atong palibot. Ana, unity ba? Unity. Nya service, of course, gasigi tag serve dinhi. Yung sa manang service, mugsigi tag alagad, di lang ta mangayog daghang bayad. Mao na ang kaming mga workers dinhi, apil nako mga 50 mi kabuok. Unom kaadlaw, mahog yung 7 kaadlaw ang among duty. Butangan og day off, apil manas duty ang day off. 7 kaadlaw among duty dinhi sa simbahan. Pero ang among allowance balig 4 ra kaadlaw, ang 3 kaadlaw among gidonate sa simbahan. Nya kay ang amo rong regular na rate dinhi tag 500 pesos man, at least naanoy uban na taas-taas og jutay 500 pesos. So kada adlaw 500 pesos, ang dawaton ra namo ang 4 ra ka adlaw. Ang 1,500 giuli sa simbahan. Serbisyo. Nya, kamusang ni adin mga parishioners o gusto sad mo nga mo serbisyo sa simbahan, tapli ninyo ang 1,500. Sa pasabot, dako-dako ag hogs kolekta tingali. Kay nganong nahimo maming 4D work, amo manggitanaw
ang atong income kada Domingo dili paigo sa usa ka Domingo sad nga operating expenses, labi na gyud allowances aning 50 ka mga staff. Nganong 50 man sana pader, tan-awa ang atong area dinhi i-plus ang menteryo sa paglimpyo palang ana og pag-maintain. Ya kinahanglan gitag mga tao. Unsa may tan-aw niyo tong palibot ngadto sa menteryo, makaadto mo dito iniglubong ninyo. Dili kanang og makasuroy mo dito. Atong gilimpyuhan tanan, gimintin atong mga CR bisag ingon ana ra na gimintin. Nagkinahanglan tag tao sud o gawas sa simbahan, gakinahanglan tag tao. Pero kay gakinahanglan man ta, kuwang mga atong kolekta, atong minusan. Ingon sad sila dinhi, sige lang pader, basta kakaon lang. Ndot ano? Wag gid ni bati ang kadaghanan. Oy, wag gid ingon, halano, dako-dako kun tani kolekta. Wag gid ingon la. Ay, merisi. Ako sad ni doyog sad ko nila, ambot ang akong assistant o pa ko kahibaw kay kanya-kanya mamig desisyon. Ang ako sang tanang stipend nga matigom kada dupa-dupa na amag ni matigom anang ako sang gitutal kada Domingo nya i-divide by 7 nya ang upat ra kabahin moy ako, ang tulo kabahin ako sang ibalik sa parokya. Mao nay akong gihimo. Nya ang sa akong upat kabahin kuhaan pag ginanako ipalit og slot. Kay kada jud ko Domingo gapalit og slot. Moapil pag yung cost challenge. Ano? Di man ko mahadlok kay wa man ko'y gibuhi. Ano? Secret. Service. Nya technology na install na ang atong upat ka hilipan, tingali mga within 2 weeks from now ma-install na sa tong laing duha na sad kahilipans dito sa Loyo. Technology na. Ang ato mga TV na install na o sa nalay kuwang diri sa sulod, pero available na og napalit na sad nako ang duha ka TV nga dagko nga parehaan para sa gawas. Technology na siya. Salamat sa inyong slots. Napalit na sad nako ang TV para monitor sa atong IT. So kompleto na ni siya dinhi. Nya naka-install na sa tagbag-o nga internet connection para makanindot ang atong live streaming pohon. Ang kuwang na lang nato mga kamera para sa live streaming. Ako lang yang i-announce o kinsay ganahan mo donate ana, ato lang yan nang i-announce. So, duko-duko na sa ay di na madaw yun, kamera na sana. Ay wala mo diha. Nya sa Cebu, clean, naningkamot kita paglimpyo. Tanawa lang ninyo. Namoy kitang hugaw, i-report dayon. Pero kamoy maghugaw-hugaw, i-report sa tamos Ginoo. Bahala mo din. Ay, gid mo paghugaw-hugaw, no? Tanawa, atong salog, tanawa. Limpyo, hugaw. Hugaw? Oh, limpyo din. O na, mga sagbot-sagbot, punita na ninyo. O niya, ang economizing, daghan ta gipang repair dinhi nga mga gamit nato nya atong gi-recycle, gipanggamit nato apil na mga para sound system, electric fans ug uban pang mga lugar. Diha gipanghabwa nato sa mga budiga, ang katong magamit pa atong gipanggamit. Na panglimpyuhan nato, panghabwa nato diha tanan. Ang mga lugar nga atong magamit, atong gigamit. Economizing. Nya beautiful. Ato dinhing altar murag beautiful na ang atong order sa pagsimba naningkamot nga beautiful sa pag-offer, pagpangalawat, pagsulod ug paggawas naningkamot useful. Kinahanglan nga magamit nato ang mga lugar. Mao na ang mga lapukon nga lugar atong paningkamutan nga matambakan og anupog nya tingali sa sunod ato na ginang maspalto tanan palibot. Aron nga di na gyud kay mulapok, aron useful ang ato mga lingkuranan gi-arrange nato nga mahimong useful hastang ato mga gamit dinhi wa tay gibutang nga gubaon gawas lang des lingkuranan pero naanasa na dihay na contract. Ako ning gipanghisgutan mga igsuon tungod kay nagtinabangay ta for 1 month dako-dako na tag-agi. How much more kung moabot tag 6 years? Kung mo abot.
Pero mga matay mo ugma, ako nalay mo padayon. Pero kung ako sa'y mamatay ugma, padayon mo sa Trust Cebu.